Hi everyone! Good morning! We are going to the swimming pool today. You pray, my pray. There is a Janopolan swimming pool. This is around an hour from Cagayan de Oro City. So, entrance fee is just 20 pesos for adults. And look at that. Kung gusto mo utog na yun. Buntag. So guys, mauna siya ang mga cottages diri na part. And then swimming pool, free flowing po siya, kanang spring, nice spring, tuburan. Yan, so ina na siya katapo. And then cottages on this side po. Guys, nakakita na magpunuan sa Durian. Muna siya, ng mga bunga sa Durian. Maghinog na siya, matagal na siya. Yeah. Hi everyone! You say hi, Mike! Happy birthday, Mama! Dari mag-shower nga part. Ayan siya. So flowing. Tapos guys, doon naman yung shower room. Unsaon pag Abre sa Durian. Napunuan na siya kung nanay na mga 3 days nagikan sa nahulog. Imo sa idok-dok. Anak. Ha? Dok-dok sa siminto, dai. Dayon. Ano dayon sa lubot? Sa lubot? Ano dayon? Ano idok-dok man? Hindi siya. Ay. Hindi siya malagpa.
Ba, inganaon day ba? You duk na durian first. Ayan, so nagfiesta na sila. Wow! Mga igsoon, unsay lami sa durian.